Panagtapok o pag-inom o gilimnong makahubog sa gawas nga bahin sa Panimay sa Dakbayan sa Rizay, hugtanong ginili bisan sa pagsugat unya sa Pasko. Mga pulis ipakatap sa kadalanan aron pagsusikon ang mga mulupyo. Misunod ba sa minimum health protocol nga gipatuman karon? Mibahad ang kapulisan nga bukas ang mga karsel alang sa mga malapason sa health protocol. Ang report ni Femery Dumabo. Kundi imubuot nga magsaulog sa Pasko sa prisuhan. Angay nga mosunod sa lagda. Kaya ang Talisay City Police, striktong mupatuman sa lagda sa Talisay City Government ug sa IATF. Matod sa hepe sa Talisay City Police Station, nga nakasabot man sila nga kasaulugan ang Pasko. Apan, tungod sa pandemya, di susama sa nangaging tuig ang klase sa pagsaulog. Although it's Christmas Eve or it's Christmas Day, we are still in a pandemic and there are a lot of IATF guidelines that need to be followed. Curfew, no drinking outside, minors are not yet allowed, or even those people who are not considered as upper and those who are not among those allowed to go out, they should stay home. Samtang ning holidays, matod ni Pilari nga ni minus og 80% ang krimen sa syudad, ilabi na ang kawat, itandi sa nangaging tuig. Gawa sa presensya sa mga pulis ug ubang ahensya diha sa kadalanan, matod ni Pilari nga nakatabang ang pagpakabana sa publiko. Samtang mapasalamaton si Mayor Samsam Gulyas sa tanang ahensya nga nitabang aron mahimong luwas ug malampuson ang gipaygayong simbang gabi ug misa di Galyo. Matod pa nga sukad pagsugod sa mga misa, way nakitang problema ilabi na may labot sa pagsunod sa maximum health protocol. It's been very lucky to have a good disaster team, a good PNP team, a good traffic team, and all the volunteers who have really helped. So every day, they reassess the situation kung asa nakasayop or na mga encountered na problem, and they try to make it better every day. So hopefully in the 8th day, isimba man ko ginina, things in Mohon were okay. Ningadlawa half day ang mga buhatan sa Talisay City Hall. Mubalik ang mga transaction sa December 28 na. Apan na napagihapon mga kawani nga moresponde sa bisan unsang emerhensya. Oba ni Renante Quiñones. Ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak.